Maayong hapon Sugbo Kabisayan, laing kontrobersiya na sab ang giatubang karon sa Minglanilla District Hospital. Human may reklamo ang lain pang duha ka mga pamilya kansang mga kabanay namatay sab sud sa maong tambalaran. Ang pasangil sama sa naunang reklamo mao ang pagpasagad sa attending physician. Ang detalye sa report ni Jinky Rosit. Sa ikaduhang higayon, gireklamo ni sabkaron ang Minglanilla District Hospital kinihuman sa masusungan na matay sud sa tambalanan sa pasangil nga wa dayon kini matagad sa attending physician. Giklaro sa pangu sa Provincial Health Office nga wa pa sila'y nadawat nga formal complaint gikan sa mga tagtungod sa mga batang namatay niadtong buwan sa Hulyo ug Oktubre apan iya gihapon kining ipasusi sa iyang buhatan. Asoy ni Dr. Cynthia Hinosalango, nabutang karon sa daotang imahe ang asoy nga tambalanan tungod sa sunod-sunod nga pagtumaw sa maong mga insidente. Alang niya, dili kini isolated case. Then we need also the information not just from one person but everybody na available na naka-provide sa information para you can piece and come up with the true picture. Okay, if you talk to them individually. Atul unya sa ipatawag nga tigom sa mga head of hospitals gikan sa 16 ka mga tambalanan sa lalawigan, subling pahinumduman ni Hinosalango ang tanang doktor sa ilang mga gipanumpaang serbisyo. This is a person in need and you are the best person to help. You're not an ordinary individual. You're a hero. You're a Superman. So, live by it. Pwede magaling mong himuon. Nga nung dili man yun nato himuon. Nasumiter na sab sa Provincial Health Office ang ilang report sa buhatan ni Governor Junjun Davide kinsa mo'y mupakanaog og desisyon batok sa mong doktor nga usa ka government employee sa Kapitolyo. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Commission on Human Rights mihagit sa Kapitolyo nga tinud-on ang doktor nga giingong nagpabaya sa ilang trabaho kun ugaling mapamatud-an sa ilang investigasyon nga sad-an kini. May detalye sa report si Ray Pasaporte. Our earlier pronouncements sa nauna nga mga interview. Gihagit karon sa Commission on Human Rights kon CHR7 ang Provincial Health Office nga palawman og maayo ang investigasyon og silutan ang doktor sa Minglanilla District Hospital kun mapamatud-an dunay kini nahimong kalapasan sa kamatayon sa kapin usa ka tuig nga bata niadtong miaging semana. Kana bang ilang initial findings born out of an investigation by the IPHO will result into sanction or administrative investigation on the doctors involved. So kung doon naman ganin na siya investigation that will result into a sanction, kana siyang investigation, I think that would be appropriate already. Giklaro ni Villarino nga sila sa CHR dili manginlabot og moingon nga dunay pagpabaya sa trabaho ang doktor hinungdan sa kamatayon sa inosenteng bata. Si Villarino nagkanayon nga sama ra kini sa abogado nga ireklamo ang Integrated Bar of the Philippines kinsa mohimo og investigasyon ug mo rekomendar ngadto sa Korte Suprema isip maoy disciplinary authority. In the same analogy, maupod ang doctors, kung doon na may mga infractions or malpractice nga makumit, alleged malpractice nga makumit sa usa ka doktor, ila po ning investigaron sa ilang kaupungan, mawang Philippine Medical Association. And I am not aware kung doon na ba opisina din ng Philippine Medical Association. And then the Medical Association will conduct their investigation and then for sure it will recommend sanctions for the doctor, Kagapong adlaw mitumaw na sab ang laing reklamo sa Minglanilla District Hospital. Diin may lain diayng namatay nga bata, nag-edad og 4 anyos nga lalaki ni adtong Oktubre 7 nga nagkalibanga apan girisitaan kini sa doktor ug salbutamol nga para sa hubak. Matud sa CHR kun muanha sa ilang buhatan ug magpatabang ang duha ka ginikanan sa nangamatay nga bata. Alang sa pagpasaka og kaso batok sa duha ka doktor sa Minglanilla District Hospital. Andam silang mutabang niini kung pananglitan walay kapaingnan ang investigasyon sa IPHO. That would already be appropriate. Now, kung wa manggali kapaingnan ng ilang investigation sa IPHO, siguro I really do not know kung unsay jurisdiction nila, supervision lang ba,
o kung pananglitan, do they have disciplinary authority over these doctors, no? Kaya kung wala mang gani, we will encourage the parties na lang, the alleged victims, the families of the alleged victims to come para ato na lang maasistihan to file the complaint. Pero dili kita mo imbestigar. Okay. Kaya again, we do not have, mo-assist na lang ta, no? Mo-assist ta, motabang ta na filean, we will get their statements kung sa'yo nagpagtabo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Liberal Party Presidential Bet Mar Rojas mipasalig nga i-decentralize ang mga importante nga mga government offices alang sa mga nanginahanglan ini sa probinsya. Ang report giaksyonan ni Ryan Sorote. Bibigyan natin ng pantay na laban. Kini ang pasalig ni Rojas sa mga maritime students huban ilang gipabot ang ilang kasagmuyo sa buhatan sa Maritime Industry Authority. Matod sa tinun-an, nabalakat sila sa pagkuha og mga importante nga rekisitos gikan sa Marina Central Office nga kinahanglan pa nila nga gastuan. Giulagway kini sa matinun-an nga dugang baguod nga mahimo ra unta nga masolusyonan kung i-decentralize ang proseso sa pagkuha nila og mga rekisitos. And the province will not be financially be burdened and can benefit from the services of Marina. That's all. Thank you. Gipasalig ni Rojas nga makigpulong siya sa kadagkuan sa Marina aron matagan og temporaryo nga solusyon ang problema sa mga maritime students sa Subo ug sa ubang mga probinsya. Tama na dapat lahat ng serbisyo na nasa Manila ay maidala natin sa ating mga region, lalawigan at kalayuan. Matod ni Rojas, angay kini nga matagad tungod kay ang nasod ang labing daggan og producers sa mga marinero. Di na usab angay langayon sa gobyerno ang hingpit nga pagpatuman sa K-12 program sa Department of Education samtang padayon ang paglambo sa nasod. Tungod sa karang education system sa nasod, daghang mga overseas Filipino workers ang naglisod tungod sa pag-question sa ilang matuig sa pagtungha nga di sama sa ubang mga nasod. So, maraming trabaho ang nalalagay sa alanganin dahil na kulang. No? We expect our students to learn in 10 years what other countries take 13 years to teach. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Naglaraw ang kadagkuan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa pagsusi sa tanang butane refilling stations aron sutaon kung kinsa kanila ang wa misunod sa mga lagda pagbaligya niini. Matud pa ni City Legal Officer Attorney Jerome Castillo, nakasabot sila nga dako kini og gamit sa mga tao apan mas importante nga masiguro ang kaluwasan sa publiko. Suruyon sa kadagkuan sa City Hall ang tanang butane refilling areas aron masuta og aduna ba kini business permit, regulatory compliance o guban pa. Sa higayong mapamatud-an nga nagkuwang sila sa mga rekisitos, posibleng siradan ang naasoy nga establishmento. Look into their compliance. Number one, nakasecure ba siya og business permit? Nakasecure ba siya og mga safety kanang certificates? I mean, are they complying with basic requirements of law? Because if not, then we have to regulate them. We have to go after them also to secure public safety. Midangop na ang kampo ni Cebu City Mayor Michael Rama sa buhatan sa DILG 7 sa may kalabutan sa langay nga pag-aprobar sa konseho sa SB number 1 nga naghatag og dakong epekto sa ilang maintenance and operation. Ang kompletong detalyo ihatod ni Leslie Caminade Vistil. Usa ka letter request nga pinirmahan ni Cebu City Administrator Dr. Lucille Mercado ang ilang gipadala ngadto sa buhatan sa Department of Interior and Local Government alang sa pagpangayo ug opinyon kalabot sa langay nga pag-aprobar sa Supplemental Budget 1. Mato ni Dr. Mercado, taod-taod na nga nagpundo ang SB1, din daghan ng mga galastuan ang naungong karon. Kinahanglan matud pa nga matuki kini labi pa kay naghinapos na ang tuig 2015. Kana mang yung dunay action nga i-take ba. Importante na gyud kay naragudugay na kaayo August, September, October, November mo padung na ta 3 months. So kad gi-submit ang supplemental budget nga muhapadong na ta close to 3 months nga wala gihapon action ni hantud karon.
Malaumon si City Legal Head Attorney Jeron Castillo nga unta mahatagan sila lamdag sa DILG 7 sa mga laka nga angay nilang buhaton aron matuki ang SB1 kininunot sa reklamo nga gisangat sa usa ka taxpayer nga si Romulo Torres. Sa ikalimang higayon, gibasura lang gihapon sa mayoriya sa konseho sa Sugbo ang apilar nga gihimo sa minority group kalabot sa tingong pag-aprobar sa pagtuki sa Supplemental Budget 1. We'll just get a concurring opinion at least, no? Nga wala gay problema ning pagpasar sa supplemental budget. We are very consistent nga as of this time wala pag injunctive rate nga gi-issue ang court, no, in relation to the disbursement of funds. So because of that, under the principle that the kanang actions of government are presumed to be valid, there must be no legal impediment to pass the budget. In my humble opinion, there should be no. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Patay ang usa ka truck driver human kini gipusil sa makadagang higayon sa wa pa mailhing mamumuno. Sud mismo sa gimaniho nini nga 10-wheeler truck. Ang report ni Jinky Rusit. Patay nang naabdan sa mga kapulisan sud ining 10-wheeler truck ang driver nga si Edgardo Cadayday Jr. human kini makaiagom og daghang samad pinusilan siyang lawas. Riding in tandem ang gitudlo nga may responsable sa krimen nga nahitabo pasado alas 10 kagabi diha sa dalan MacArthur Highway Esquina V Soto sa barangay Tinago ning syudad. Ang truck dunay plaka numero WPL 695 nga gipanag-iya sa Edago Translink Corporation kini base sa nakuha nga mga dokumento gikan sa biktima. Sa inisyal nga investigasyon, posibleng giatangan na daan ang biktima nga moagi. Samtang nag-urong ang truck, daling gisaka sa gunman si Cadayday, dayon pusil kaniya. Nagduda ang kapulisan nga posibleng kaila sa biktima ang suspect. Gumikan kay nahibaw naman kini sa inadlaw-adlaw ni ining gimbuhaton. Super ang truck boy, duhara ni. Porting hadlukas truck boy or nakaila sa gunman. Posible sad nga siya kontak sa gunman nga naanami din eh. Diba? Anak ng mga siguro nga sitwasyon na tanaw na to. Kaila, nahadlok, or kontak. Matud sa mga saksi, yanurang misibat gikan sa crime scene ang suspect kinsa nagsakay og motorsiklo. Sutaon sa mga pulis kun nganong way kauban nga pahinante ang maong driver ni adtong tungura. Nakuha sa crime scene ang 5 kakabhang sa 9mm pistol nga maoy gigamit sa pagpamusil. Unang motor parking, kaya ilang iwat ang truck. Pag abo ng truck, igo man ni-stop sa, ni-stop ang truck, aroy, lipat niya din, isakada niya. Pag sakay niya din, buak ang bindo, yung pusil. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Gipusil patay ang usa ka ex-convict tungod sa pasangil nga nakadispalko kini og halin sa illegal nga drugas didto sa barangay Tungkop, lungsod sa Minglanilla. Ang report ni Ray Pasaporte. Dinhi ining lantay sa bakanting luna sa sitio boundary sa barangay Tungkop sa lungsod sa Minglanilla. Katapusang nakitaan nga naghigda og natulog kagabi si Cesario Bacos, 48 anyos. Sayo kaganihang buntag wa na makamata si Bacos ug napalgan na sa iyang mga silingan nga patay na og dunay samad pinusilan sa ulo. Ang residente og silingan nga si Eduardo nagkanayon nga samtang siya mibangon uban sa iyang asawa alas 3 sa kadlawon. Iya pang nadunggan ang biktima nga nag-agulo diin nagtuo siya nga giurom kini. Wa mi duol kay kuya wa ni ba? Muna paghayag na kanang among tan-awa mo ginhawaya mo tong akong ina akong silingan nga tan-awa sa pagkaykaw kay nangignaon sana karon pag tan-aw mga nga kuan man kanang nalungag ng amtang. Ano to? Pusili diha. Mga residente sa lugar nakadungog usab og buto. Alas 2 ganihang kadlawon. Apan walay nigawas kanila sa pagtuong, nagpabuto lang og lantaka ang mga bata. Doon na nakadungog pero usara ka buto. Oo. Mga usa ka tong orasan? Nga alas 2 lagi no. Sa kadlawon? Kadlawon na. Pero why ni gawas mahadlok sa may magawas mahadlok man ka kay apilo nung ka.
Matod ni Binoya nga sa miaging simana ni hangyo kaniya si Bacos nga anha maghigdaan sa lantay human ni sulti kaniya nga nakadawat kini og hulga sa kinabuhi. Nagtuo siya nga nagkomedya lang ang biktima bisan sa iyahang nadunggan nga tabi-tabi sa mga silingan. Kadawat gitingali kay makaistorya sa cellphone mura magsilingkahay sila. So pirmi na to dahil mag-istorya sa cellphone niya? Dugay na yun. Yung mga itong sige sa pasumbingin nga paunon ra ba ko da? Suway nga gikuhaan sa ilang habig ang pamilya sa biktima apan nagdumili kini. Sa text message nga gipada ni Chief Inspector Franco Rodolfo Oriol hipi sa Minglanilla Police Station nga drug-related ang nahitabong pagpamusil. Sanglit naghisgot ang biktima ngadto sa iyang pamilya nga namiligro ang iyang kinabuhi human siya mapakyas sa pagrimit sa halin sa drogas ngadto sa iyang amo. Tulok kahigayon asab nga giingong napriso ang maong biktima tungod sa illegal nga drogas. Gani, ana-ana siya sa watchlist sa Minglanilla Police Station. Naalis siya sa watchlist, sir. Kaya nadakpan naman siya sa una. Dili sa Minglanilla? Yes, sir. Oo. Sa may barangay Tungkop, sir. Saan ito higa? Maka last year? I think mga 2012 or 2013 kaya siya nadakpan sa sir. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Upat ka mga lalaki ang nadakpan sa kapulisan atol sa gipahigay nila nga buy-bus operation sa Barangay Tisa ning Dakbayan sa Sugbo. Ang report ni Ed Cañete. Nadakpan sa mga sakop sa City Intelligence Branch ang 32 anyos nga lalaki uban ang tulo niya ka mga higala dito sa Sitio Mutra, Barangay Tisa alas 5 kagahapon sa hapon. Nailan ang mga dinakpan nga sila si Eric Anthony Lapiña, 32 anyos alias Ikoy, Judy Rico Nakwa, Fermin Habunero, Richard Gabigas, pulos nga mga residente sa nisgutan nga dapit. Ang Deputy Commander sa CIB nga si Senior Inspector Gomercindo Mandawi, mibutyag nga taon-taon na nilang gisurveillance ang illegal nga operasyon ni Lapiña. Gawa sa drugas, giingon nga nalambigit sa pagpamusil ang maong suspect. Na nadawat na tawag ba through telephone nga kining ilang grupo involved sa shooting incident diya sa may Tisa lagi hapon. So mo ni doon na siya armas ng ato pa i-verify siya. Yes, sir. So aside sa stations concerned sa station 10 sir, amo sa ning verify dito sa BBRC record nito hana nini mong subject ning grupo nila karon nya amo sa ning ballistic ni iyang armas nga na-confiscate karon sir. Ang suspect mibalibat sa pagluwat og mga pamahayag sa iyang pagkasikop. Hindi siya bubuha sa grupo. Ito ba priority niyo pagpumili? Usa ka kalibre 45 nga armas, unom ka bala, 50 ka gagmayng putos ka shabu, 1,200 nga salapi ug usa ka gatos nga buy-bus money ang nakuha sa kapulisan gikan kaniya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Kasong libel ang gikatak ng ipasaka batok sa usa ka babae nga mi-upload sa Facebook kalabot sa tulo ka mga pulis nga gipasangilang wa mo bayad sa ilang gikaon nga siomay diha sa downtown area kagahapon. Among Facebook status nag-viral na karon hinungdan nga nauwawa na ang mga pulis. Ang hepe sa Waterfront Police Station nga si Chief Inspector Jose Gromo Histo miingon nga dili lang ang iyang mga sakop ang nauwawan sa pag-viral sa Facebook sa tulo niya ka mga sakop nga kinsang gingong namiya lang sa kananahan ug wa bayri ang gipangkaon nini nga siumay. Iyang giklaro nga apila nini ang tibuok PNP organization nga daw naapektuhan. Actually siya sa atong libel sa revised penal code gamay naman ang penalty ana. Doon naman tayo special ana. Bago lang atong 2012 cyber crime law nga nabatakan ang penalty para sa libel. Ang tulo ka pulis nga sila si PO1 Policarpo Barlizo, PO2 Lolito Bustria ug PO1 Jonathan Cabanyero mipadayag nga nakailan na sila sa tindero sa siumay ug matagkaon nila mobayad jud sila ngadto sa tindero kay ila man kining suki. Kuamang kay patawag mo yun sa mong ipi, mga 4:30. Kaya pag-abot na mo rin, mahal na ibong na mo nga picture na hindi miniya dahil niya, may kibaw ba, may kalibutan. Nahibong may anong nainana ba kay gilalim kay wa ko may mamayad, may nabutang dito sa ko nung wa may mamayad. Kuan ka na sa mong part ba nga, ingana lang kasayon nga kanang i-post me nga mauna. Nga ang wa minamayad, ingana. So, mati ka na pinawan sa image sa PNP.
Ang tindero sa siumay nga si Renanti Batukan tuyong mibisita sa Police Station 3 aron ipebaw nga mga suki niya ang maong pulis ug wa siya ipagduda kanila. Kaya itong kuwan nun nga. Nga dikit titinog ang iyang gikuan ba? Ko sa Facebook. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Atol sa gipahigayon nga annual general inspection sa buhatan sa National Police Commission, daghan nga mga minor discrepancies ang nadiskubrehan sa inspecting team. Si Police Inspector Salvador Bello mipahibaw nga wa sila'y nabantayan nga mga major discrepancies. Gawas na lang sa way limpyo nga mga sapatos, expired IDs, pughaw nga mga uniform ug way saktong tupi sa mga pulis. Gipasabot sa Napolcom nga angayan lang unta nga limpyong tanaw ng usa ka police officer. Sanglit mo reflect kini sa klase sa ilang pagkatao. Angayan sab nga gamiton sa sakto ang mga pulis ang ilang mga clothing allowance, pagpalit og mga bag-ong uniforms. Sanglit gobyerno ang naghatag ni ngadto kanila. Panghinaot ni Bello nga sa sunod nilang inspection, makakita na siya og mga kausaban sa mga pulis. Like for example, dirty shoes, no? Or they're not their IDs are already expired, no? So we ask for if they renew these IDs kasi it's very important. Tunan pa sa DPWH 7 ang hangyo sa planning officer sa Mandawi City nga i-postpone una ang major repairs sa Mandawi-Mactan Bridge ug unya na lang kini ipatuman human sa International Eucharistic Congress. Kagahapon nagtagbo ang DPWH ug ang Mandawi City Government aron hisgutan ang maong posibilidad. Ang DPWH sa ilang habig nagtinguha nga masugdan na ang pag-repair niini tungod kay giapas nila ang International Eucharistic Congress. Apan ang Mandawi City Planning Officer nga si Architect Florentino Nimor buot nga i-postpone una kini. Laraw sa DPWH nga magbutang og U-turn slot sa ubos sa bahin sa Taytayan habig sa Mandawi City. Ang maong proyekto laraw nga tapuson sud lang sa napulo ka buwan. Mo say kuan ni hangyo ni kuan ni architect ni more na may tag-unya na lang pero sa side sa amo ang makuha na good mi sa among accomplishment na among good mi monthly reporting accomplishment na depende ras mga dagko sa nila pag sabot na like what happens sa first. Hingpit na karon ang gihimo nga pagpangandam sa Sinulog Foundation alang sa engrande nila nga pagsaulog sa Sinulog 2016. Gihulagway sa mga organizers nga espesyal kini tungod kay duna kini sagol nga international touch sigon sa mga organizers. Ang report atong saron gikan ni Jinky Rusit. Ang Executive Director sa Sinulog Foundation nga si Ricky Ballesteros mipahibaw nga 60% na silang andam alang sa dakong kasaulugan. Tungod sa launching nga Sinulog Goes Global, iyang gibutyag nga nakig-alayo na sila sa mga nagkalain-lain nga tunghaan, din mosayaw sila og mga international dance subay sa tugtog sa Sinulog. Gihimo kini sa mga organizers tungod kay gilauman nila ang pagdagsa sa mga langyawng bisita kinsa sayong mga but dinhi alang sa International Eucharistic Congress. So it has an international touch welcoming the visitors to Cebu. So dili lang siya magamit sa kuan, dili lang siya magamit for Sinulog, but it can be used in any event in welcoming mga tourists to come to Cebu. Karon pa lang gipaybaw na daan ni Ballesteros nga hugot nilang gidili ang paggamit sa mga politiko o mga kandidato sa maong kalihukan alang sa sayo nila nga pagpangampanya. Gidili nila ang pagbitay og mga banners sud ug gawas sa Cebu City Sports Center ug bisan sa mga float. Bawal sab ang pagpanghatag nila og mga giveaways nga dunay pangan nila. Gitakda sab nga makigtagbo si Ballesteros ni Governor Junjun Davide aron hangyo ng ilang suporta sa maong kalihukan. Ang atuang sa Cebu na carousel, katulad natin makikita itong mga tourist spots along the carousel road. So, the pledge man sa ang province of Cebu. Sila mo maybe siguro na mga pipila ka buok nga kining display nga sila mo take care. So that would be a big help also. So alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Thanks God, it's Friday!
Formal nang gipaambit sa publiko ang pagbuka sa 11 Sunstar Visayas Mindanao Inter-School Cheer Dance Competition nga mahitabo karong umaabot nga Disyembre 12 karong tuiga sa New Cebu Coliseum sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong kompetisyon bukas alang sa tanang college level participants gikan sa mga nagkarayang educational institution sa Visayas ug Mindanao. Gawa sa paghatag og dakong dungog sa ilang tunghaan, makadawat sab ang top 3 placers og trophy, individual medals ug dagkong cash prize. 20,000 pesos sa third placer, 30,000 alang sa ikaduhang ganti ug 50,000 pesos alang sa first prize. Itugyan ngadto sa grand prize winner ang Sunstar Visayas Mindanao Inter-School Cheer Dance Competition Perpetual Trophy nga magbabilin sa ilang posisyon hangtod matapos ang duration sa ilang winning year. Dakong kalipay sab ang gibati sa mga kadagkuan sa Sunstar nga nagpaluyo ining maong kalihukan tungod kay di lang ang mga nagunang tunghaan sa Sugbo ang mipadayag sa ilang kadasig nga mosalmot ining maong kompetisyon tungod kay usa sa mga competing schools nga mopakita sa ilang kahanas sa cheer dance nga nagikan pa sa Tacloban. Ang cheer dance or cheerleading is one of the most attended activities in Manila, and we hope na in Cebu the young and the university students will come and support your team and support the whole effort to make Sunstar and to make the Sunstar cheer dance competition a success, but most of all to make cheer dancing a real art and a real sport here in Cebu. Sa mga nagkarayang universities o colleges nga gustong mosalmot niining maong kompetisyon, ongoing pa ang registration ni ini. Alang sa dugang detalye, tawag lang sa telephone number 254-6100 local 205 o baka bisitaha ang Sunstar office nga naa mahimutang sa P. Del Rosario Street, Cebu City. Ug mao kadto naglangkob sa atong live news karong adlaw. Ug alang sa walay karapusang mga chikas, o barikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukwat Sera ug ang atong word of the day nagkanayon. Huwag kang maghabol sa taong hindi ka mahal. Ipinanganak tayong tao, hindi aso. Aw, agay! Huwag kang maghabol, Atty. Jordan. Tao tayo, hindi aso. Correct. Give some pride sa inyong kaugalingon. Have a good weekend, So Atty. weekend. Jordan. Have a good weekend, everyone. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!